Okay. Akong pangutana bro, bro, sumala sa Osias 2:11 bro. Ang adlaw ipapahulay bro. Di pahunong sa Ginoo, tuhuan ninyo dili. Ito, ang tanang imong teksto para nga magkasinabot yun tag maayo. Dili lang nato pagpilion ang sabat dire kay dili ra man sabat mo oy gipigi gisulti dinhi. Atong basahon ha ang 11. Og pahunungon ko usab ang iyang tanawa ha, iyang ang Dios may nagsulti unya ang gisulti iya. Okay. Iyang tanang kalipay, una iyang tanang kalipay, ang iyang mga piyesta, ang iyang mga bagong bulan, ug ang iyang mga adlaw igpapahulay, ug ang iyang tanan nga mga maligdong nga pagkatigong. Tanawa bro, paminawi. Unsay pahulungon sa Ginoo? Ang iyaha. Ang iyahang unsa? Iyahang kalipay. Sa ato pa, kung ingnon na to, ang mga Israelinon, ang kalipay sa mga Israelinon, gipaundang na so dapat din na maglipay-lipay mga Israelinon ron. Ikaduha, ang iyahang piyesta. So sa ato pa, mingon ta, mga Israelinon mo ni. So ang iyahaning piyesta sa mga Israelinon, wala pista-pista sa mga Israelinon ron. Ikaduha, ay katulo, ang iyang mga bagong bulan. So wa nay bagong bulan diha sa mga Israelinon ron. Puro na lang nadaan ilahang bulan diha. O, ikatulo, dili lang nato pagpilion ang igpapahulay para masabtan nato. Ikatulo, ikaupat, ang iyang mga adlaw igpapahulay. O, so naguna-huna na ta. Wa nay sabat ang mga Israelin ron. O nya dumduman ang Israelin ron, nagpadayon ba gyapon sila pagbantay sabat? Tanawa. Ikatulo, ang last day, og ang iyang tanan nga mga maligdong nga pagkatipon. Unsa man ay maligdong nga pagkatipon? Tanan nga mga adlaw sa pagsimba, pagtililipon, mga fellowship. Sa ato pa, kung i-apply na nato, imutang nato sa Israelinon, awa na, kini tanan, wala na, gipangwala na. Ikaduha. Okay, sunod. Kung Sunod ako pangutana bro. Okay, mga kaigalan, mga igsunan, ako nang gipasabot, umpisa pa lang niining amo ang live, ako nang giingnan nga ang kining diring discussion dili ni pataasay tingog. Ako na siyang giingnan. So bahalag maghuna-huna to siya nga gi-remove na ko siya kay di na ko siya makaya. Iya harap putong huna-huna. Ang ako among ko dire mga viewers na atay 174 o 180 na viewers karon. Ang ako ang kining mga naminaw karon makasabot dinhi sa Osias kapitulo 2 bersikulo 11. Pasensya na bro, og mangutana kag balik lang sa paminaw lang sa diha unya pasudlon ta lang kag request lang kay pasudlon ta lang karon og mahuman ako sa akong tubag kay giingnan natin ka sa umpisa nga dili ta dinhi pataasay tingog ang ako dinhi makasabota. Now kung ang imong huna-huna bro Chong Smith maoy ato ang huna-hunaon kining tanan nga gisulti sa 2:11 dili lang adlaw igpapahulay dili na ni unta angay bantayan o sa ato man karon o sa mga panahon karon kay giwala na sa Ginoo. Kung ang imong gihuna-huna mao yato ang i-aplikar. Pero nganong ang Romano Katoliko naa pa may pagpanimbahon karon nga og ato ning i-apply. Dapat wala na unta pud mo. Mauna nga ning ingon ko nga dili gyud ko muuyon kun ang naa sa imong huna-huna ang sabat nga iha sa Ginoo. Ngano man, kini man gud nga gisulti diri sa bersikulo 11, ang iyahan ni sa mga Israelinon sa dihang nitalikod sila sa Ginoo og nisimba sila didto kang Baal. Asa mabasa? Mauna nga kamo manggod gitudloan manggod wa manggoy context wala manggoy context sa inyohang pagtuon sa Biblia. Kotlo lang mag teksto nga wa ninyo nahibawan unsay istorya. Di aha bersikulo 8. O 11 to 11 balikon na to basa sa bersikulo 8 kung kinsay ilang kung kinsay ilang gisimba niini. O, tanawa ha. Paminaw sa mo ha. Tanawa ninyo, versikulo 8. O, versikulo 8 ha. Tanawa, og ang Dios ba ilang gisimba ni ining higayuna o kung dili ba ang Dios. O, versikulo 8. Og wala siya mo ila nga ako di ay ang naghatag kaniya og pagkaon sa bino og sa lana og nagsangkap kaniya sa plata og bulawan nga iyang gigamit aron pagsimba kang Baal. So ang mga Israelita niining higayuna ning talikod diha sa Ginoo, gipahinumdom sila sa Ginoo sa ila dihang pagsimba kang Baal.
So ang mga Israelita niining higayon na kang Baal sila nagsimba. Mauna nga ingon ang Ginoo dihak sa mga Israelita, paundangon na nako. Unsa ilang paundangon sa bersikulo 11. Mauna ang mga kalipay nila, mga kasaulugan nila, mga bagong subang sa bulan, og mga adlaw ipapahulay, og ang ilang gitagda nga mga kasaulugan para ni kang kinsa, para sa ilang pagsimba kang Baal, paundangon na diha sa Ginoo. Dili ang ikapitong adlaw nga inog pahulay kay kana magpadayon gyud na hangtod sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga gisulti usab sa Biblia. Kay kung gipaundang-paunta ni nining higayon na si Kristo o ang mga apostoles dili na magbantay. O, so mao na